masabot yun na to maigsoon nga sa Old Testament gisimba yun si Kristo sa dagway sa tao. Mabasa na nimo sa San Mateo 2 nga pagkatao ni Kristo din sa kalibutan gisimba sa 3 ka mago. Nya sa Bag-ong Testamento nga sinulat nila ni Monsignor Yap nga gibinisaya nga mabasa sa San Juan 16:13 nga gibutangan na niya gihiding nga nagaingon nga ang Espiritu Santo mao'y puli kaniya. Di klaro kayo nga ang Espiritu Santo na karon may sibawon kay dili naman mo makita si Kristo sa dagway sa tao. Nya iya ganing gi pamatud-an nga ang Espiritu Santo gyud mao'y pagasimbahon. Mabasa nimo sa San Juan 4:23 ug sa 24 nga nag-ingon, apan nagaabot na ang oras ug mao na karon diin ang matuod nga mga magsisimba managsimba sa Amahan diha sa Espiritu kamatuoran. Sa San Juan 24, Espiritu man ang Dios ug sila nga nagasimba kaniya diha sa Espiritu ug kamatuoran. Klaro kay ni maigsoon, makita gyud nimo diha ang tulo ka persona. Usa ka Dios, tulo ka persona. Kay ang tulo ka persona mao na ang Amahan, Pulong ug Espiritu Santo. Unya ang panudlo sa tong simbahan nga magsimba ta sa makita o dili makita mao nang usa ka Dios, tulo ka persona. Nya kanang tulo ka persona usa ra na sa substance. Nya kanang sabot ng substance makita o di makita. Susama sa tambal ba nga makita mo tambal pero dili mo makita ang sustansya. Mao nang tulo ka persona. Unya ato yung mabasa sa 1 San Juan 5:7 nga nagaingon gyud diri nga ang Amahan, Pulong ug Espiritu tutulo usa ka butang. Usa man ning butang nga maigsuon nga tutulo usa ka butang. Mao nang pan nga diha sa matuod nga misa nga ikonsagrar diha mahimo nang unod nga buhi. Nya sa Juan 6:64 nag-ingon yun nga ang pulong nga kung gisulti espiritu ug kinabuhi. Mo na nga sa Juan 1:14 ningon siya nga ang pulong nahimong unod umipuyo di ka namo nakita mo himaya, ingon nga himaya sa anak. Mao gunay tinuod nga gisimba maigsoon ang espiritu nga nakita sa dagway sa pan. Wan agyoy lain nga simbahon, mao ra gyud na sa karon nga bag-o nga testamento.